Ang tuig 2015 gilangkuban sa mga new beginnings sama sa mga celebrities nga aduna nay first babies. Apan mausab ning tuiga ang dili sab kayo malipayon alang sa ubang artista nga nagbuwag. Atong balikan ang mga celebrities nga nakigbuwag sa ilang mga partners karong tuiga. Sigurado nakahinumdumo sa kontrobersya nga giatubang ni Maha Salvador ug Gerald Anderson diin ang tanan na sorpresa human sila magkabuwag o magkauyab ug human sab gikumpirma nga buwag na sila. Ang duha gihung-ihong pa nga dating sa una human makita sa report sa Albay o resort sa Albay ni adtong 2013. Ang uban wa muuyon sa ilang relasyon tungod kay ang best friend ni Maha nga si Kim Chu mao'y ex ni Gerald ni adtong 2014. Apan sa sulti pa ni Maha, no regrets siya kang Anderson. Sunod mao sila si JM De Guzman ug Jessie Mendiola kinsa nagbuwag na unta apan nagbalik human magkita sa UP campus. Nangayo og number si JM ni Jessie ug nanguyab og balik sud sa unang kabuan. Apan it was a short-lived reunion kumbaga human sila magbuwag na usab ni adto lang ni aging buwan. Sunod mao si Erich Gonzalez kinsa nagbuwag sa iyang 4-year non-showbiz boyfriend ni adtong Abril. Apan matod ni Erich, it was a good breakup. Human sa iyang failed relationship, ang Brazilian-Japanese model nga si Daniel Matsunaga may kumpirmar nga in a relationship na sila ni Erich. Daghan sab ang natingala kung anong nagbuwag si Rocco Nacino og Lovey Po human sila muhunong og post sa ilang photos together. Misamot og kisaw ang spekulasyon nga buwag na ang duha human si Rocco mibutyag sa Instagram nga dili tinuod nga nangawat siya kwarta sa ilang joint account ni Lovey ug daw dunay third person nga involved sa ilang relasyon. Human sa hitabo, wa na makit-i ang duha nga nag-uban. Kini nga tong uwahing celebrity couple wala kaayo mahatagi og good beginning. Sila mao si Jasmine Curtis ug Sam Concepcion. Niadtong Abril sa miaging tuig, ang ate ni Jasmine nga si Ann Curtis gikatahong gihulagway si Sam nga na classy ato sa private parties sa Makati. Si Jasmine ug Sam nagpadayon sa ilang relasyon apan giingong nagbuwag rasab sila niadtong Enero ning tuiga human sa mga wala nila mauyuni nga mga butang.